Miss, ano makatagbo man yung sabaw? Ano makatagbo yung sabaw, Miss? Ha? Tubag in 5 minutes. Lapit yun din, sir. Ano Hindi man makatagbo? mo sabaw, sir. Okay, Pwede rin balik-balikan. Oh, Po. ito. Kanila, sir? Lapit lang. So kung itapad ang imong uyab o ang sabaw, amay mas makatagbaw. Sabaw. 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 Ay, Aso mas makatagbaw ang sabaw yes. kaysa bana. Hindi ka rice, sir, no? Ay, tapos isa. Anong hugot mo kay kasi mong bana, ma'am? Kay? Ano may bana, sir? Wala. Uy, mga bana diri, sir. 15, sir. Ilan ka po price mo ba? Duha. Mga ka... Pat, sir. Papa to, no? Papa RD and Papa Tog sa Bakas and Grill. Atong tistingan kung makatagbaw ba yun ang ilang sabaw. Ang sabaw o makatagbaw sa Bakas and Grill. Ang sabaw ito, sir? Mga istorya. Asa kita karon nani Papa Tog? Ano sa bakas ng gilid? Kung isa sabaw ka. Aton tistingan karon mga istorya. Patagbaw kita sa sabawan. Dito na to? Dili-gili ka pa ning tumugawas na rin ka sa bakas. Oo. Wala yung lamig. Ayun. Pero ulit na ganit ka. Video na. Uy. Oh, istorya. Ayos. Bakas and Grill sa mga makatagbaw. Please don't forget to follow or to subscribe on my YouTube channel. Follow my FB page and TikTok account. Mag-store sa info vlog. Like, comment, and share. Ingon sila mga ka-istorya nga may lang daw nga satisfied ka sa sabaw ka ng sington ka. Dili. Naman. Kung gawas gani ka diri sa bakas nga wag ipaningot, means walay lami ang bakas. Na. So, kung gawas gani ka, yung ipaningot ka, it means worth it ka, good ang sabaw. Wala pa singot. Bakwa lang lang. Global warming. Yes. Ano?